sa buntag guys, niuli na kami ngadto sa among Pinoyanan sa may suba. Mintras kami mo padong pagpauli guys, ni kuha sa kog picture sa ang buwak. Nindot kay tan-awon guys ang bagumbilya. Ako lang gipasagdan guys nga nidagko kay aron pod sa lipod ni sa mga abog. Kay kung way tanom sa atubang guys ang amo ang mapuro abog panahon sa init. A few moments later. Guys, akong anak kanis si Alex guys na nubid. Among gituwatan siya guys diri sa Dapres Baybayon. Mga palis na ni guys, mga alas 3 tini sa hapon na uli na sila. Duha ni sila kabuok guys, gadubol sila ba? Nagabahan. Gainat ni sila og subid. Atong tan-awon guys, og nakakuha ba sila karong hapon kay kanang buntag nakakuha sila og 5 ka buok nga budlisan. Ambot og pila ka kilo to. Ni si Lorito guys, ahong pag-umangkon. O ang iyang pare si Alex nga akong anak. Wa sa sila mamalangri guys, kay nihit ang pamalangrihon. Wa po sila ikapaon. Busa nanubid lang sila guys. Klase-klase ang paon sa subid guys. Rubber tube o rintik para sa bao guys. Mo na ilahang paon. Pailin-ilin na ani guys o unsay makuha nila sa makita sa laod guys kung dagkong isda kanang rubber tube o ibutang tagbao pod kana po mga rintik. Mo na kasagaran ipaon nila sa mga subid guys nga ilang guyuron sa laod. Ay, pag panggagmay. Do, magian ang mengamang ni pag. Magian ang mengamang ni pag gani. Saman guys. Bortang. Kamu tipunas. Kurang na to. Sterling ta. What's up yo vloggers? Vlog. Latag lawas ba? Lutan. Pag sakit hat. Guys, ang ilang kuha day karong hapon na mga bao o ilang hawkman guys nga ila kakuno ng iswa og panihapon. Ibahin-bahin nila guys kay daghang pong nanabo. Sige na guys, bye-bye.